Hello mga ka-listeners, good evening. So ang oras mga ka-listeners, alas 6:20 sa yung kagabion. Unya maulan-ulan mga ka-listeners no. Wala lang ako nigi noise cancellation para madungog sa ninyo ang ulan. Nindot pa mation ning ulan mga ka-listeners no. Uni ang music nga makapatulog gid ba? No, pampatulog na music ang ulan no. So karon mga ka-listeners, magbasa ko sa inyong comment no. Kay mag-upload ta sa part 4. Nya, nya ta maglangan labong wa galangas ni cellphone ron. May ta magpermi ni nga di na mag kanang balhin-balhin bitaw para diretso-diretso na atong pagbasa sa mga comment no. Nya, ang unang comment nga akong basahon mga ka-listeners si Daddy Nick no. Daddy Nick, salamat sa part 2. Paabot na po may part 3 ani. Sa part 2 din siya ni comment. So, nahuman na po part 3, part 4 na punta, no? Anya, si Kid P. Garcia. Good evening, Lods. Nindot, di ay ning dramaha. Salamat kaadyo o God bless, Lods. Salamat kayo, Kid P. Garcia, no? Always gini si Kid P. Garcia, no? Sukat pa sa una. Anya, si Peter L. ang profile, no? User. Daghang salamat kayo, idol. Salamat po nimo il rami nakabutang sa profile no nya ang user nya Daddy Nick na po aning comment wow sakto kayo ba mao pa paghuman ako sa part 2 naa dayon part 3 timing gyud timingan nimo nya si Felipe de los Reyes ay salamat may upload naman idol salamat kayo sa pagpaminaw Felipe de los Reyes nya si Rockstone Cold ang happy duck ako ipasabot bay nabitin ko kay wala man matiwas wala I love drama listeners load since gamay pa ko so sa ako nang gi-explain no nga kining happy dakidak ato ning tiwason puhon ug mahuman nagpasalida ang gihimo sa writers no nga salida aning happy dakidak muna nga kanunay ko nag-explain ani sa akong vlog daghan gyud pong magsigig comment nga nganong wala tiwasa ang happy dakidak nganong walay part 7 kapoy ti explain labi na sige tag explain kada intro bitaw pero nag-update pag kita na no before taming hunong sa part 6 pagkahuman nato sa part 6 nga kuan nag-update ta sa happy dakidak nganong may stop sa nato nag-explain ko dito, vlog ra gito, walay kuan, walay drama, no? Pero digid mo tan-aw lagi ning uban nga mga listeners, lagi. Murag dili ni sila kanang kuan subscriber tingali kining uban ba. Igo ra maminaw sila pero ug tinuod ni sila nga subscriber mo tan-aw ta po ni sila sa mga vlog, no? Aron makaibalo sila basta kuan sa explanation kay sukad-sukad wala pagid ko mag-upload og drama nga wa nako human na bisan pag nagsige tag careers content atong time pero natiwas yun nato ang mga drama nga inyong gi sundan gatabok-tabok lang ko sa Jan video no matiwas yun nato nga ibalik pa man gani nato labi na ang uban wala pa nakapaminaw sa sinugdanan kay siyempre Marius content mo i-delete mo na ito dire. I-continue dito speakers. Muna ang natiwas na ito tanan. No? Ag katong mo request nga ibalik ang mga kuan kanang mga nanga-delete. Ibalik po na ito. Muna ang gining uban nga maingon sila nga ayaw nila pag-upload kung di ni motiwason. So, paminaw lagi sa explanation. No? Labi na itong, namin nag-comment, mabasahan na ito niyon niya. No? Nag-comment na, no? Nga ayaw nila pag-upload kung di ko motiwason. No? Nya kuan bang jud mahitabo gyud nga wa na ko tiwasa tingali imong gipasabot ang uban siguro nga uploader nga wa nila matiwas ng ilang nasugdan pero sa ako ginang tiwason kay di ko gusto nga mahimo kong paasa ba no paita sa kayo na no nga mahimo tang paasa nya daghan kayong nagsunod na excited na ginaminam sa sumpay nya di day mo abot sa katapusang sumpay muna ang utob sa mahimo bisag labad-labad akong ulo maningkamot yun ko
nga mahuman ako anton moabot sa katapusan bisan pag naay mga time nga madugay-dugay ta kay siyempre di man sa tanang panahon kondisyon atong lawas nga panahon nga maglabad ang ulo, sakit sa mata. Una nga manginaot ko sa inyo pagsabot no. Pero ayaw una-unaan niyo nga di na ko humanon ang akong nasugdan. Kay wa man ta bawali na di na to nga dili ipa iwas. Gipa-stop lang ta sa writer kay napa sila kami nga salida. Muna ang ning sabot ta no sa hangyo. Pasalamat kini ko kay wala mingon nga i-delete ng dramaha kanang sir kay kuan maghimo mig salida wala man siya moingon na ni hangyo ra nga ipa-stop sa. So pasalamat dihang dapita. Muna nga pohon ato ra gyud ang itiwas ang happy dakidak no. Ay mo kabalaka kay ato ginang humanon. Kay ako naman ang nasugdan, ako ginang humanon mga kalistener samtang makaya pa no. Wala kung kuan kutob sa makaya no. Yan po na po ko ninyo mga kalistener nga hatagan kanunay maayong panglawas para maka-continue pa upload ng mga drama no. Mula akong hangyo ninyo no. Alam mo kasuko nganong na dugay ta. Hinaot na po sa pagsabot mga kalisteners no. Kay sa pagkakaroon gani labad-labad akong ulo mga kalisteners kay ganina ra jud kong kanang in-upload day sa mga sa mga live streaming ba hinay kaayo ang kuan dire TNT. Tabok na pugos globe utro pong hinay. Naglibog na ko ani sa ni pag di ko maglisod kog apas ani kay kanang dugay man gud download ni mga live streaming labi na kay tag-as bitaw kayo. Muna nga galabad yo ko tibok adlaw ga download ko niabot na gabi pag matiwas ang akong gipang download nga live streaming nga karon nag-vlog na naman ko daan kay basig magabihan na po ko niya no nga lisod yung magabihan na kay kapoy na kayo pod mag-vlog na lang ko daan wala mga alas 6 pa kape no aron matik na unya maka-mix ta sa aning video o sa drama no nga nag-search na gani ko unsa ning kanang kining PLDT wifi baga search na ko ani kay basig og digid ni mo digid mo balik ning kakusog sa TNT mapugos ko ani og kuan og wifi pohon kay arang-arang naman kay naa man ning natag ni ma'am nga solar generator pwede ra man tingali masaksak ari no so ug di gyud mo balik ang kakusog aning TNT pohon jud mo kuan jud ko wifi kining PLDT kay matod pa sa uban kusog ko ng PLDT ambot na pud ka unsa lay suggest lang mo mga kalisens unsay maayo no kay pwede yung hinaya gud sa TNT galisod jud ko kanang kuanan ni kay hinay kay ang pag-download nya gawas dili kay download atong buhaton ani kung mag-download ipang trim pa i-convert pa to audio ako kay trabahon mga kalisens i-mix pa gyud o kanang i-edit pa kuan pag mga commercial kinadugayan yun na no ang makasabot ani akong istorya katurang mga si amiga drama mga uploader og drama kay balog siya nga di gud madali-dali ni ang pag-edit labi na jud na naidighang mga copyright na samot mo na mga kalisteners no na explanation na kung taas-taas na no padayon tas kanang pagbasa sa comment mga kalisteners si Roxanne Cruz. Salamat dahil ni Rockstone Cold no kay kuan ay kabalaka Rockstone Cold no kay punpohon ato ning tiwason ang happy dakidak. Paminaw lang mo sa akong vlog pod aron makahibaw mo unsa itong pasabot no. Nya atong mga sa mga listeners no nga makabantay unay mangutana sa happy dakidak. Muhangyo lang ko ninyo kamo lay reply. Kamo na lang may reply ba sa mga gasigi comment anang asa rag sumpay sa happy dakidak kay maka-consume mong oras, magsiyog, subay-subay, mag-reply bitaw. Muna nga, ahon na naman i-edit, hinay-hinay, no? Muna, kamo na lang may reply mga kalisteners, ugnay mga mag-comment, ang asar, ang happy na kinat, no? Mula ko hangyo niyo mga kalisteners, kaya parang gyasulan ko aning, kanang, magsig balik-balik, ba niya? Sige po, tagbalik-balik, o explain, no? Na, basa na po ko comment ni Roxanne Cruz, no?
Wow, mao pa jud pag human ako sa parto, naana dayon na ang part 3. Salamat kay Roxanne Cruz no, nagsunod din si Roxanne Cruz. Salamat kayo Lods, way sa payan Roxanne Cruz no. Salamat po sa imong kanunay pagsunod no, paminaw. Unya si Mr. Linila Omega, yes, dayon jud limbo. Nindot man good ibong upload sir kay tag-as. Salamat kayo Mr. Linila Omega no. Ano na Mr. naman yung babae man yung profile. Miss Mrs. tingali no, Mrs. Linila Omega no. So salamat ma'am sa imong pagpaminaw no, sa pagsunod ug paminaw sa mga drama. Nya si Analuna Canonillo, thank you so much sir. Happy kayo ko ba? Minaw ani mawala ka kapoy trabaho. Shout out Dubai UAE Lodge. Shout out nimo diha sa Dubai UAE. Analuna Canonillo no. Salamat sa imong pagsunod ug paminaw. Unya si Maricel Batik-Batik, thank you idol sa pag-upload sa part 3. Yehey, God bless you. Salamat Maricel Batik-Batik no. O God bless po nimo no. Nga si Amorlina Alcalda. Wow. Sir John, ang bilis. Salamat kayo amping. Salamat po Amorlina Alcalda no. Nya ato gining gipanikamutan nga makaapas ta sa kanang mga episode no. Nya si Animation. Salamat sa sumpay sir. O isa pa yan no. Nya Annalyn Samson. Wow, naana ang sumpay. Salamat kayo idol sa part 3. Amping always idol. O God bless you nimo always. Salamat Annalyn Samson no, sa imong kanunay pagsunod ug paminaw sa mga drama. Unya si Annalyn Samson day gyapon eh. Okay ra taas ang vlog idol. Hahaha. Mahimuot jud ko maglantaw sa vlog nimo. Salamat kay no sa pagtan-aw sa akong vlog nga murag balik-balik ra kita ni gisgot no. Pero ang importante gid nga matagaan sa nago pagtagad inyong mga komento no. Gihaguan na ba ninyo comment no? Di na to basahon. So ako gining tagdon mga ka-listeners no, kutob sa samtang wa pa maggara-gara ang cellphone. Nya si Blind Mix Vlog. Si Blind Mix Vlogs. Okay kayo. Salamat kay Blind Mix Vlog no sa imong pagpaminaw sa mga drama. Nya si Robin Alibio. Thanks idol, padayon lang sa imong pagpaningkamot. God bless o good health nimo. Salamat kayo Robin Alibio no. O God bless po nimo Robin no. Nya si Real Beringel no. Perte kanindot na drama. Nindot bitaw action ba. Kulbahinam kayo no. Nya letter L ang profile idol, daghan salamat kayo makawala kapoy tambalan. Salamat no. Makawala jud kapoy bitaw labinag na kay gibuhat-buhat nga maminaw kag drama. Nya si Isim. Wow, diyan na gyud ang part 3. Salamat kayo idol. Minaw lang ha. God bless as always. Salamat sa imong kasipag mag-download. Thanks again. Salamat pud Isim no sa imong kanunay pagsuporta no. Nya si Real Beringel. Salamat sa sumpay idol maka wala sa kalaay basta Bisaya drama. Tinuod gyud na no. Malingaw kita ni mga drama. Kay nakabintaha magud sa maminaw ra kag drama kay daghan kag mabuhat ba. Kay nara mas imong dalunggan mag-headset ka or mapakusgan mo speaker. Kasi pag unsay imong ipangbuhat way matandog no kay naadyo kay mahimong trabaho ba. Pero og mutanaw kag television, mga movie, kinahanglan jud ka magpundo kay mulakaw ka, di ka ibalo sa istorya no. Unang nakabintaha gining maminaw ra tag radio drama no. Kay daghan tag mabuhat ba. Unya si Elvira Kikuta. Thanks kayo nimo idol, makalingaw kayo, makawala sa stress. God bless idol. Salamat kayo no, Elvira Kikuta. Unya balik ako ipabalo sa no sa mga di ganahan sa vlog, editsyon na lang ninyo sa drama no. Og katong mga sige balik-balik og comment sa Happy Dakidak asa nagsumpay. Mao to sila ang mga membro sa Matic na ang forward. Ya, user ang profile Lods. Salamat idol sa pag-upload. O sa paya no. Rico Rini Gadolaroya. Salamat sa dramang Limbo. Part 3 Sir John. God bless you always. Salamat po Rico no sa imong kanunay pagsunod. Nya si Rakans. Musta naman ang Happy Dakidak idol? Patuloy mo yun idol.
O, phone lagi ato ni ipadayon, no? Aron di na mo magsipang ko tanawa, intahan po na akong vlog, no? Kay, murag, wag yun sila ka tanaw sa akong vlog ba, kay wag yun sila kay baldo nga atong ipadayon, nga, umang kumaingon nga, kanang, undangon na ginako. Ingon ako nga, mo stop sa ta kay nihangyo ang writer. Pero ato ni i-continue pohon, no? Salamat Rakans, no, sa imong pagsubaybay, no, sa Happy Ducky Duck. Niya si Alfredo Bahala. Dol, salamat sa pag-upload. Salamat sa pag-heart sa akong comment sa part 1. God bless you, idol. Way sa paya, no? Wako'y buhaton, magbasa-basa, bugos mo na-comment naman na ato ng i-heart na lang nato diretso para kita malangan kay mag-reply pa ta, madugay man, no? Nga sakit pas matagid sa pagkatilod ba kasi sakit is matag yung magsigig scroll, no? Subay ba nga na mag-reply pa ta. Unang i-heart na lang ako dito. Tibaan nga nagpasalamat po ninyo, no? Sa inyohang kanunay nga pagkugi o paminaw, nga pag-comment, no? Unya Puan Prince, good morning boss dyan. Salamat na napod ani nga episode. Na-mention ka ni Amigo Amiga channel. Nagpasalamat siya nimo. Salamat po, no? Puan Prince sa imong kanang pagpaminaw, no? Tinuod yun, no? Maayo gini si Amigo Amiga drama, mga ka-listeners, no? Kuan gid ba mo respeto gid ba? Nga mo kamera gid magasabot-sabot ani gid. Na para di magpareha ayaw drama ba? Mag-chat-chat lang mi og unsay imong upload idol yan, no? Kay kini ako yan, no? Kamera magsabot-sabot yun, no? Naway problema po siya pala may drama kay nag-focus naman siya sa What's the Style nga drama. So wala jud ka kompetensya, no, kay nag-focus siya sa usa lang ka drama, no. Nya malingaw mo kay taas man pod ang kang palamay drama, no. Muna ang kami lagi ani magsabot-sabot kaming mga uploader nga mga lalaking uploader, no. Palamay drama, amigo amiga drama. O si DJ Lex Remix, no? Nya salamat po ang friends, no, sa imuhang kuan, no, pagkomento, no, bahin ni Amigo Amiga drama, no. Nya ang profile, no. Thanks idol padayon sa pag-upload, maunay kalipay namo, no? Salamat, no, user may nakabutang, no. Nya Daddy Nick lagi nabitin po ko sa Happy Duck, wala may part 7. Naala kita pohon ani, no. Ay mo kaguol sa Happy Duck kaya ug mahuman nagsalida ato ni i-continue. Una akong balik-balik, no. Nga si Puan Prince mao bitaw nga ang mga viewers mo balik jud paminaw sa imuha kay hapsay pagka-upload kada episode. Dili para sa uban nga nagkatibulaag ang mga episode. Tungod man po na, no, kay burag si tawag na dali zero pud sila ba mo nang babantaye ba ang awa di masunod, no, ang playlist nila ba. Nya si Edwin Pancho, boss dyan kanos ang akong kinabuhi nimo ma-upload boss, nagpaabot nako nindot na baya, God bless. Basin karon mga Sabado pa, no, ang ikaw ang akong kinabuhi. Nya si kuan Maristel Humawan, idol dyan, hapit na jud nako masabtan ang istorya ni Dorina or Salome. Next episode, idol dyan, please, suspense is real. Hehehe. Mogid. Or bahinam, hindi bahagid ba? Trailing ba? Hapit naman maabot og 20 minutes, mga ka-listeners. Putlon sa nato, i-continue ra nato ning pagbasa sa yung mga comments sa human sa drama, no? Kita maglanan, mga ka-listeners, paminawan niyo ang part 4 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. May nagpuyot sa sawk. Ops, di pa pwedeng dulo ng biktima, ha? Di ba pwede? Patay na nga! Wala! Wala! May wala! Patay na! Patay na!
Dili. Siya ka na. Siya ka na. Ang babaeng nakailan ako. O sinita po din eh. Naunsa man na siya. Nakaila ka ni Laila, ma'am? Oo. Higalam eh. Suki na ko siya din eh. Kining, kalit kayo nahitabo, ma'am? Kalit kayong hitabo. May nagmotor nga duha ka taho nga nahimo na mong customer. Nangita niya, unya. Kalit lang siyang gipusil. Usa. Nga naman. Wag yun, may mahibaw sa rason kung ano nga gipusil siya, ma'am. Nakatultol ba mo sa iyong gipuyan? Ha? Akuan ka ng may gihuman siya na kung costume sa party. Wa niya mauli na ko og kuhaonan ni sa akong gihuman. Oh, kadumdum ko, ma'am. O sabi yung address. Ay, Ma'am Dorina. Ay, mag-wish sa magkasabay sa imong amigang waitress, ma'am. Oy! Kinalang masusi na ko kung unsa gid mi kasuod ni adtong Layla. Ay, ma'am, ay, wak ka ba mahadlok sa imong madiskubrihan? Wa loloy. Si Layla ang una na kong kaila. Nga sigurado gyud nga nakaila nako sa akong pagkaako sa unang panahon. Busa, siya ang muhatod nako sa kamatuoran kung kinsa gyud ko. Sige, ay, pero ay mura man ang ay gikabuhi ko ining atong lakaw, ma'am. Ay, Kung gikabuhi ka, mahimo man nga pauli ka na lang. Makamao ko mo drive. Ako na ang muadto sa bahay ni ining Layla. ayaw, ma'am. Ay, ubananti ka, ma'am. Ilong na, baby. Niyan na to sa bako ni mong house. Puldo, dali ra. Ikaw rin pahilom sa bata. Dali, baby. Hilom na, ha? Hilom na. Oh, hello, Mrs. Grace. Oh. Siya na ba? Oh, yes. Ikaw nang bahala niya. Okay. Nurse. Dada na sa nursery si Baby Paulo. Oh, baby Paulo. Naanaan ang backpack ang kwarta. Mahimo na ni mo Dili na kinahanglan, Mrs. G. Misalik ko ni mo. Okay. Good job. Ay, niyan sa sadis nga gihatag sa kauban sa imong amiga, ma'am. Ay, maun na ang bayay. Ma'am. Ay, may tutok naman good ka sa iyang bay. Dini ka lang, Luloy. Ma'am, ay, gaya ka pa uban? Ay, uy, dili siya pa uban. Kami sirit maglakaw. Agoy, kailangan na matawagan ako ang doktor. Si Luloy. Hello? Luloy? Ay, Dok, ay may report ko. Unsa man ka na? Ay, Dok, ay kulpa kayo ning among lakaw, oy. Ay, kulpa nyo kayo. Nga naman. Unsa may nitabo sa inyong lakaw? Ay, ang witness nga igala ni Ma'am Dorina ba? Hindi po siya. Ay, patay yun. Usa? Di pusil? Unya nadakban ba ang nagpusil niya? Ay, wado koy. Taro kayo nga, riding in tandem niya. Mga, ay, killer to. Ay naman mo karon. Hindi alam sabi sa bahay sa witness nga, ingan na nung Laila. Ay, ikapoy naman kong bahay, oy. Unsa may inyong gibuhat diha? Ay, ako, nagpaabot sa out. Ay, si Ma'am Dorina ang may doon sa bahay na hindi po ay siyang amigang waitress. Usa? Luloy, palayo mo diha ha? Palayo mo! Oy siya. Malayo mo diha, Loloy. Ha? Ay, pero, ay tuwa naman si Ma'am sa bahay, Dok. Palayo lagi mo diha. Kaya tingali, mao nang kapita ang sulod nga target sa killer. Unsa? Lakaw, sunda si Dorina. Pamauli mo. Dok. Usay ato. Lula, ako si Dorina. Higala mi ni Layla. Mao ba? Ikaw ba ang iyang apuhan? Oo. Ako. Wala ba siya din eh. Tuwa siya sa trabahoan. Kuan, Lula. May nahitabo ni Layla. Usa? Pabuta na lang ang mga pulis nga mo anay. Well, gano man. Nga naman dahil, nausa ba dahil ang akong apo? Medyo tiraman to siya.
Lola, kalma lang ha. Pero, may nahitabo sa imong apo. Gipusil siya. Siya? Lola! Ay, ma'am! Ay, papauriyon ka, doktor! Dali, tabangin ko ni Luloy. Nakuyapan si Lola. Dali! Uy, ay, ayaw sa man siya! Ato na siya ipaluna sa sofa. Dali! Tatanoy! Ma'am Dorita, papauriyon akong sa doktor. Ay, nahadlok siya sa nahitabo sa imong kaila. Ay, bakit kuno kiribaya ang sunod nga target eh? Ayaw na nagkapalaki, Noy Luloy. Dali! Pag nga ang sugat ni sala, tuarang switch. Ha? Lihok tayon! Ay, na! Ay, ngit na! Lola? Laila. Ayaw pagsapa, Lola. Ang ako nga po. Naunsa man ang ako nga po. Giatiman na karon sa mga pulis. Kinahanglan bantayan ka una namo. Ma'am Dorita, ay, may sakinan nga bihunong sungod. Hapa! Ayaw paglihok! Ay, anong mapapan ko? Ay, abay, bantay na ko, lendo ko! Luloy! Ayaw gipagtingog, Lola. Ayaw pagtingog. Kinahanglan makabiya ka una din ni Lola. Uban na mo. Ay, ang akong bay. Nanamuslot ang akong bay. Dali na! Uban na mo. Kinahanglan makatago ka una gikan sa mga utang tao. Nang Lingleng! Nang! Dok, nauli lagi ka. Wa pa sila sa Dorina og nung loloy? Ha? Uy, wa pa man. Oh, Ay, niya na sila ay. Dorina! Dorina, diin mo gikan! Dali na, Lola. Taguan ka una na mo. Oh, kinsa man ni siya? Siya ang apuhan sa akong higala nga si Laila. Huwag nang bilikro siya. Ako na siya taguan sa mini gym sa basement. Walton, ikaw na bahala sa kwarta? Yes, Ma'am Nika. Kumusta na ang inyong lakaw? Smooth na ang dagan, why hassle? O nanang kwarta? Okay. Niyay habo, Lola. Ani ka na din ha. Samtang giatiman pas kapulisan ang patayang lawas sa imong apo. Ay, ano gila magipatay ang akong apo? May gidudahan ka ba nga mao imipatay sa imong apo, Lola? Doon na. Unsa? Kisa man? May kikalalis ang akong apo. Mga higala niya. Unsa ba ilang gilalisan? Kwarta. Kwarta? Oh, kwarta og Ugon sa pa, Lola? bata. Kwarta o bata? Mao ka na ang ilang gilalisan? Mao na. Wa ko makasabot kung ano naglalis sila bahin sa kwarta o sa bata. Kano sa akin ni mahitabo? Dugay na. Mga... basta, dugay na. May nailhan ka ba sa barkada sa imong apo nga iyang gikalalis? Usara nga kung nailhan. Dario ang pangan. Dario, naibaw ka ba kung hain kini magpuyo? Wa ko mahibaw. Pero nga kung nadugan nga, kauban niya kini sa trabaho sa una. Diin mo sila magkauban sa imong apo sa pagtrabaho, Lola? Waiter sab ang maong lalaki sa unang panahon. Pero may undang. Maura ka na ang akong naibawaan. Usahay manggod. Adto sila mag-abot sa bahay. Upat sila kabuok. Ikaupat sila hila. Mao ba, Lola? Mag-unsa na ba lang ko karoon? Gawa naman ang akong apo. Ayaw ka bala ka, Lola.
Samtang wa ka pa'y kasakan, anhilang una ka din Joseph. Lola, sige, paway na. Salamat, Inday. Dorina, tawag lang kong Dorina. Ako sab si Lola ni Ine. Sige, pag-enjoy mo. Man, kapanalan sa akong pagbakasyon, ma. No, may kamiting ko. Pag-amping na lang sa inyong bakasyon. Dada sila si Bruno. Okay. Bilin lang si Puldo. Okay. Congratulations. Successful ka sa imong mission karon. Well, may utok sab ko, no? Kung gusto kong maghigda ko og daghang kwarta, ang may target na sab ko karon. Kalma lang. Palabyaw na ang unong kabuan. Una ka makigsabot ni Mrs. G pag-usap. Okay. Puldo? Boss. Oh. Kumusta na ang akong gisugo nilang email? Tumba na, boss. Okay. Kinahanglang waha ni Bulilyaso, ha? Sure ko, boss. Wa ni Bulilyaso. Why nakailan nila ni email? Good. Limpyo nga mo trabaho sila sa email, boss. Ako'y nabalaka sa iyong gibuhat, sweetheart. Ay, kabalakan ako, Joseph. Mag-amping ra ko. Hog, salamat nga wa ka musupak nga anhi una din ni si Lola. Pero, mura og dili maayo ang mga kaila sa nakaila ni mong waitress Dorina. Laliman ka, gipatay siya. Kana ang gusto na ko mahibawan. Kung nga nung gipatay siya. Kung magisgot na kita og riding in tandem, doon na gyud ni connection sa mga sindikato Dorina. Ug posible nga nakasaan ni siya. Nagmahay na noon ko nga wadayin ko mubalik sa bar. Magkasulti pa unta big maayo si Layla. Layla di ay ngan sa waitress nga nakailan nimo? Oh, Layla. Ug ang iyang kamatayon ang akong dana. Aron mailhan ko. Si ako. Oh, May ballpen ka ba? niya. Oh, Band paper. Yara, yun na. Sa may suwaton mo. ang mga koneksyon ni Layla. Unsa? Oh, Layla, Lola Nini, Tulo Kahigala, Dario, Bata o Kwarta. bata o kwarta? Oh, Bata o Kwarta ang gilalisan sa managhigala. Taod-taod na. O karon, gipatay si Layla. Dorina, mahimo ba? Ayaw na lang ibutang sa pelikula imong kaugalingon. Dili komedyang hitabo karon. Gipatay ang imong higala. Unya girakrakan pagyud ang ilang bahay. Suwa pa mailing mga tao. Joseph, Unya karon, gidapag yun nimo dinhi sa bahay kanang apuhan sa gipatay. Unsaon man lang kun gipangita na siya sa nasuko sa iyang apo. pero nagkinahanglan siya sa akong tabang, Joseph. Sa akong proteksyon. Proteksyon. Dorina? Proteksyon. Hey, Nagkinahanglan siya sa akong proteksyon. Nagkinahanglan siya sa akong proteksyon. sweetheart? May nasulti ko sa unang panahon. May gusto kong i-protect. Usa? Yun na, may nahinumduman ka na ba? Sa nangagi? Ayaw nila kong tagda. Dorina, sweetheart. Mahimo bag dili ka na mag-stress sa imong nauna. Ipahuway na, sige na. Igo na ang mga pangitabo karong gabi una. Sige na, sweetheart. Pahuway na. Okay. Maayong buntag. Oy, Lola, maayong buntag. Kape ka? Mahimo ba? Oy, nga nugot taong dili. Lingkod na lang diha, kay ako na'y bahala nimo. Kada ko di ay ining bahay sa higala sa akong apo. Good morning, Lola. Ma'am, salamat. Dorina na lang. Ay, lingkod na lang mo diha, ma'am. Andaman ta na lang mo og pamahaw. Salamat na, Lingling. Lola, may lain ka pa na hinumduman nga gibuhat sa imong apo?
nga makapahibong nimo? Doon na. Unsa man kini Lola? Nahinumdum na ko. O sa kagabi ni Ana. Gabi na kayong nauli si Laila. Nagdali siya. Nagdagan. O niya, misuhod siya siyang kwarto. O sa niyang ako na kiningisosi. Naglagobo sa sod. Laila! Laila, nausa magkanda sa sod! Laila! Pasagdi lang ko Lola. O sa man naglagobo diha! May gipangita lang kong ilaga. O sa? May ilaga nga nakasod sa imong kwarto? Oo Lola. Tinuod pa nga doon ang ilaga sa iyang kwarto? Nahibaw ko nga way ilaga nga nakasod sa iyang kwarto. Kaya ako kinigisosi. Pero ang aparador, nausab ang porma. Mao pa. May gibuhat siya sa sod sa iyang kwarto nga. Nga iyang gitago na ko. Mao ba? Ug sukad ato, huwa na siya bugawa sa bahay. Ug usa ka semana. Mi absent o na siya sa trabaho. May mo bag mo balik og sod sa imong bahay, Lola? O siya. Gusto lang ako susihon ang kwarto sa imong apo. May pagitaon sa gugong costume dito sa party nga iyang gihuwaman. Oh, gano dili. Mahimot kang ubanan. Okay. Mamati una tagbalita. Ako na magsusi ni may kailakos kapulisan. Salamat, Joseph. Kumusta ka na, Lula? Gusto na ko makakita sa akong apo. Gusto na ko siyang ipahilo na. Ayaw ka bala ka, Lola. Kami na ang mulakaw ni ini. O siya. Itugyan na lang namo ang pagpahiluna sa patayng lawas sa imong apo, Lula. Ako nang bahala ini, sweetheart. Wow! Kaluag sa dugan, love. Mag-enjoy. Deserving ka para magbakasyon. Mag-enjoy. Okay. I love you. Ayaw lang yun pagkumpiyansa. Kinahanglang naa kanunay sa imong duol si Bruno. Ayaw ka pala ka? Naara siya sa akong duol. Bye. Bye. Dali na. Tuwa na sa morgue ang patayng lawas. Naandam ko na sa dangyang lungon. Unsay pagpaila mo niya? Iya kong igagaw. Ako ang angay mulakaw ni ini. Dili mayo nga ikaw ang ma-expose, Joseph. Ay kabalaga. May mga pulis nang milihok na. Aron pangitaon ang mipatay sa imong higala. Ug may mga CCTV camera sa mga lugar. Ila na kining hitunan. Muadto ko karon sa bahay ni Lola. Usa? Kinalang masubay ko ang mga kalihukan sa akong higala nga si Laila. Siya lang ang akong koneksyon sa akong kagahapon, Joseph. Boss! Nganong wa man imo siguro nga mamatay sa bang apuhan ni Layla. Nagtuo ko nga niya siya sa sud sa bahay sa among pagkrakraknos. Pero kuha man nini tao sa among pagbalik. Hatargan ko ikaw katapusang higayon. Pangitaa ang apuhan ni Layla o kuha ang kwarta. Oo, boss. Mabalik kasi yung bahay. Lihok ka! Polyo! Boss! Boss! Tabangi si Emil sa pagpangita sa apuhan ni Layla. Oo, boss. Di mahimo nga may mabuhi sa kauban ni Layla sa bahay. Hangtod ang iyang mga barkada, tudasan ninyo! Oo, boss. Pero unahan ninyo sa pagpangita ang kwarta nga gitaguan ni Layla.
Ihatagan sa kong gamay nga problema ini mga tawhana da. Abi na kong mga utukan, mga pulpul man sabdi ang dagko. Mula ka ko karon, Joseph. Asa ka naman sab? Kinalang balik ko na ko ang bahay ni Lola Nene. Dorina, basin kung madisgrasya ka ng imong gibuhat. Ay, kapalakan ako. Mag-amping ko. Gusto lang akong tabangan si Lola Nene. Ug ang pagsubay sa kalihukan siyang apo lang. Ang akong paaging masubay sab nako ang akong kagahapon. Di lang kalikayan nga mabalaka ko, Dorina. Labi na kung ma-expose ka na sab sa katawan. Joseph, lahit na ang akong itsura karon. Dili na ko daling mailhan sa mga nakailan ako sa una. Apanailhan ka sa apo ni anang Lola Nini. Buti pasabot. Nga pagklaro pagyapon ang imong naong. Og nailhan ka sa lalaki nga misangpit nimo og salumi. Usasab na sa gusto na kong mahibawan. Kung ako pagyud ang kaila ni Layla o ang salumi nga gikahadlukan sa lalaki sa karnival. Ay, ibayo gani kay may sugot ng doktor nga mulakaw ka karon, Ma'am Dorina. Dili ko niya mapugan, Lululoy. Ay, dili ka mahadlok, ma'am. Nga musurog balik sa bahay sa tiguang. Adlaw karon dako. Dili mangliho karon ang mga daotan. Ay, pero, ay, di ko paan man gihapon ko, mamoy. Kung hadlo ka, ayaw na pag-uban ako sa pagsud sa bay. Ikaw ang bahala din sa silong, ha? Ako sa taas. Nangabustot yun ay tuod ang bungbong ining bahay ni Layla. Musak ako sa taas. Wa na kitawag kining dapita. Pero, posible ra nga niya ining bahay ang kwarta nga. Di ba pangita ni Boss Eman? Sudlon ko ang tanang kwarto ining bahay. Agoy. Doon lang ito sa bahay ni Lola. Ay, ikulbaan naman kung maayo, Ma'am Dorina. Ayaw lagi kabalaka ni Lululoy. Ako lang ang musa ka sa bay. Ay, pero, sugo man ko sa doktor, ma'am. Nga dili ko magpalayo ni mo, dili yun. Dili mahibaw si Joseph kung unsa atong gibuhat ni sa gawas. Ayaw lang siya sultihis detalye. Ay. Sabot? Ay, ma'am. Ayaw sa may daan niyo mong armasa. Wa. Wa pa yun. Ma'am, mag-ana lang kung talagang armas. Unsa? Oh. Dili may magdakog armas. Lisod na kung may mabuhat pa kung dili maayo. Ay, pero, ay importante man good, ma'am, nga sa ingon ending nga lakaw. Doon naman ko'y mapatay, good. Kung mapakitaan ko ni mong armas, mas maayo. Pero kinahanglan dili mahibaw ni ini si Joseph. Mamakag na ka sa imong bana, ma'am. Kung gikinahanglang mamakag ko niya, aron dili siya mabalakan ako. Ako ka ng buhaton, may Loloy. Ay, Ma'am Dorina. Okay, doon na lang ta sa bahay. Ihunong na lang ang sakyanan diya sa kilid sa karsada. Salamat. Kung makita ko nimo nga magdagan pa ingon dinhi, pandara dayon ang sakyanan ug sugata ko. Ma'am. Sige. Adoy. Unsa naman sa ning lakaw, ay? Mamatay man ka ako sa nervyos ining Ma'am Dorina, ay? Pero ba isog man kayo ni siya? Agoy! Uy! Apli man ang putahan sa bahay nila ni Lula. Naibato sa kilid. Kung kinsa ka man nga naa sa sulod sa bahay, mabuak yun ay ang uhon ining bato. May tao sa taas. Kaysa ba ka nang naa sa taas? Maghinala kong sakasakta na. Wah, magyudin yung kwarta. Hain yung kaan ibutang ni Layla. Marunong ginimbayhan na da. May tao ang kwarto. Kinsa makana. Mura maligdang hukay sa mga butang sa soda. Mayo kay abli gamay ang pultana. Makita ko ang nasa soda.
Hain mga kwartaha ka. Hain man ka. Dili, siya ka na. Ang lalaki ka na ang may sampit na akong Salome. May armas siya sa igilid. Dautang tao kinitawana. Kinalang magkasulti mi. Dili, Salome! Kinsa ka na si Salome? Dili! Kinsa ka ng Salome? Buhi ko! Buhi ko! Mamiya na niya! Mamiya na to! Ayaw magtagan! Kinsa si Salome? Tubag ako! Kinsa siya! Kinsa ka! O kinsa ka na si Salome! Dili! Dili! Anong minagan mo ka? May nakita ko sa bintaan na nga nagpaingon sa bahay. Mga pulis. Unsa? Wala lagi ko kabanday. Ako rin nalang tawas sa ibabaw. Kinahanglan makapalayo na tayong Dapita. Nagkapalayo ka ng lalaki. Ma'am Lorena! Hindi ko, ma'am. Sakay na! Dili pa taman lakaw ni Luloy. May balikod pa ko sa bahay ni Lula Nini. Unsa? Pero, kinsa man nagmotor na kahit kamigawas di ka sa kilay sa bahay, ma'am, ha? Ang lalaki nga nakailan ako. Unsa? Siya ang lalaking may sampit na akong Salome. Unsa? Ano lang ko pabuta din ha, ni Luloy. Mubalik sa ka sa taas. Oo, ma'am! Giukay yun sa tao ang tanang butang din sa kwarto. Klaro kaayo nga may gipangita siya. Doon na siya koneksyon ni Layla. Usama ka na naa sa sahog. Pistola ka na. Pistola ka na sa lalaki nga bidagan. Karon may armas na ko. Pahuway ko na tayo sa bahay. Ipark ng tarong atong motor, ha? Ganong miabot na si Salome dito. Pero nga nang utan naman siya na ako kung kinsa si Salome. Ako ba ka nang isulti ni Boss Iman, no? Pero, dili mahimo. Patay jugo kung mahibaw si Boss Iman nga buhi si Salome. Pero, nga lagi nang utan naman siya na ako kung kinsa si Salome. Ayaw pagdagan. Kinsa si Salome. Tubag ako! Kinsa ka! O kinsa ka na si Salome! Dili nyo mahimo nga mahibaw ini si Boss Iman. Kumusta ang inyong lakaw? Oh. Usa man ang agtang mo. May hubag ba na? Nangukay ko sa aparador ni Layla, boss. Unya, natagakan kong kinulit nga kahoy gikan sa ibabaw. Nakitaan ba di mo ang kwarta? Wa, boss. Pero, mula ka balik karon. Basin to akin itagui sa bahay ni Dario. Pangitaag yun ang mong kwarta, Puldo. Sa matong gisulti ni Lula Nini, may nahinumduman siya sa kagabi ni Ana. Ay, nahinomdom na ko. O sa kagabi ni Ana, gabi na kayo na uli si Layla. Nagdala siya, nagdagan, o niya misod siya sa iyang kwarto. O tadyang ako kanang gasose, naglago mo sa sod. May gibuhat si Layla din sa iyang kwarto. Klaro kayo.
ug dili siya gustong mahibaw-an kini siyang apuhan. Naibaw ko nga way ilaga nga nakasud siya kwarto. Kaya ako kining gisusi. Pero gaparador, nausab ang porma. Mao ba? May gibuhat siya sa sud sa iyang kwarto. Ngayang gitago ka nako. Mao ba, Lola? Og sukadan to. Wa siya mo gawa sa bahay og usa ka semana. Mi absent na siya sa trabaho. Kanang aparador. Kinalang ako ka na mairog. May armas ka. Nabiyaan kini sa lalaki nga may anhi din eh. Nga numisa ka maka din eh. May patrol car nga nagpahingo din, ma'am. Ay, tuwahunong sa unahan. Usa! Pamiya ka din, ma'am. Tabagi kong irog kini aparador. Dali! Aha? May buslot ang bumbong luyo sa aparador. Hala, ayaw sa man ang busluta. Ay. Gituyo kini sa pagbuslot. Oh, may ito mga bag sa sud sa buslot. Tabagi ko. Ato kining hulbuton. Ni ana, nahulpot na. Dali, mamiya na kita din eh. Sa luyo kita mo agi. Unsaon man nila ko. Natagak man akong armas sa bahay ni Layla. Dili sa mahimo nga mahibaw si boss ini. Nakaw ta pulo. Oh, Yang ano lang tugog pa magadiya. gusto kong magdaglay ang armas. Manam kay armas. Gusto kong duha. Pagkuwas tangalan sa mga armas. Sige. O ganda bang motor ha? Kaya manglakaw na karon. Ay, ma'am, ay unsa man kay strood ang bag na ito? Unya na nato na ablihan sa tubangan ni Lula nini. Ay, kulbaan, masataan na, uy. Ay, dili ka, ha? Pugot ang gistrood, ata. Nanimahaw na unta ng patay kung putol pa nga o ang sud ni ana. Kinahanglan makitaan ko siya pag-usaba. Ay, kinsa man, Ma'am Dorena. Ang tag-iya ining armas nga nabuhian sa lalaki nga akong gikadumog. Nasigdumog kang lalaki, ma'am. Iya ang ko pusilon. May nalang yan kinakabit-bit kong bato ug naigo ko siya sa o. Ay, kinsa magkaling tawahan na, ma'am, no? Ganong, ay, sa lumiman ang iyang isang pitli mo. Ako raw niya ka na mahibawan. Tungod kay pangitaon ko gyud siya. Ug muhangyo lang ko nimo ni Luloy. Eh? Ayaw sulti si Joseph sa mga nahitabo karon. Lola? Dorina. Nahinumdum ka ba ining ito mga bag, Lola? Dito din na mo makuha sa luyo sa aparador. Ug may buslot ang bumbong sa luyo sa aparador. Double wall kini. Mao nga dili kini makita sa pikas. Ito mga bag. Oh. Nahinumdum ka ba o nakakita ka ni ining maong bag? Ay, ako mahinomdom ni Aga. Karoon pa ko makakita ng maong bag. Hinumdumi og maayo, Lola. Basin ko nakakita na ka o gibit-bit kini ni Layla. Wala ko sukat makakita niya ng maong bag. O sabay sood ni Ana. Ato kini mahibawan karon. Uy, ginoo ko. Pagkadagan niya ng kwata, ha? Mauna ang kitaguan sa imong apo. Maudi ay. Usay maudi ay. Maudi ay nga gisaka og duha ka tawo ang inyong bahay.
Kay may gitaguan yun ay ang imong apo. Lola? Gikan sa dugo ka na maong kwarta, Dorina. O kining kwarta ang nakaingon kung nga nung gipatay ang imong apo. Layla. Ayaw paghilak, Lola. Sulbaron ko kini maong problema. Usa lang katao ang kinahanglan ako maguntan. Okay man. Ang lalaki nga misampit ka na akong Salome. Usa. Boss, di ami karon sa bar nga gitrabuan nga ila. Sa may mong plan. Si Dario, ang iyang higala og uyab-uyab. Nakasiguro ko nga nahibaw kini kung hain ang kwarta. Mo nga niya una mi mo standby sa bar, boss. Sige. I-update lang ko niya kanunay sa inyong lakaw. Dili mahimo nga usikan ng mga kwarta puldo. Kay kinabuhi sa importanteng tao para nako ang bayad ni ini. Nahibaw ko, boss. Ako gining pangitaon. Sige. Bye, boss. Sige. Pag-amping mo. Kinahanglan kita ang una magkabantay kung muso din si Dario. May laing tao ka nga kinahanglang ikahibamat, Dorina. Ha? Gisultihan ko na ikaw. Nga doon ay tulo kahigala si Layla. Og mausap kini ang iyang gikalalis. Bahin sa bata o kwarta. Ang akong nailhan lang. Kasi Dario ra. Kay mao kini ang uyab sa akong apo. Ha? Og mao kini ang mukuha ni Layla sa bar kung mo pauli na siya. Kung mao ka na, Lola, posible nga mo balik sa maong bar ka ng Dario. Oo. Tungod kay mao kini ang ilang abutanan. Salamat, Lola. Pangitaon ko ka ng Dario. Kung gusto kang makitaan siya, kinahanglan mo tambay ka sa bar nga gitrabahoan sa akong apo. Mao kina ang buhaton ko, Lola. Pero tabangiun ako sa pagpahiluna sa akong apo. Ni akin ng kwarta, Lola. Wa ka na'y kuwang. Kinabuhi si mong apo ang bugti ni anang maong kwarta. Busa, ikaw ang mo desisyon kung unsaon na nimo. Pila magkinitanan. Wa ko mahibaw. Ipalang ka na aron mahibaw ka, Lola. Unsi? May gitago ang dagang kwarta ang apo ni Lola nini? Mao ka na, Joseph. Amo kini nakuha sa luyo sa iyang aparador. Klaro na lang. Nga mo ni ang hinungdan nga gipatay siya. Pero, nganong kipatay man siya? Nga wa pa nila makuha ang kwarta. Oh, may sa tingali ka ng Layla sa iyang grupo. Ay. Dorina, dili maayo nga manghilabot ka ng grupo. Dili ko gusto nga may daotang may tabo nimo. Ako na kining nasugdan, Joseph. Dili na nina ako mahimong hunungon. Kinala mo balik ko sa bar, nagitrabahoan ni Layla. Mag-unsa naman sa gadito? Gibati ko lang. Nga ato na ko dito mahimamat ang ubang nakailan ako. Sawa pa ko maamnesya, Joseph. Dorina, kung dako man kayo ang kwarta nga gitaguan niya ng Layla, nagpasabot ka na nga dakong grupo ang niyang koneksyon aron makuha ang maong kwarta. Ako nang gipaihap ni Lola nini. Pilagyud ang sud sa itong mga bag. Usa ka milyon og tunga ang sod sa bag. Usa ka milyon? Usa ka milyon? Oo. Mao kini ang bilis sa kinabuhi sa akong apo. Nganong iya magkining gitaguan. Tingali, dili maayo ang mga higala sa imong apo. Ug posible nga miyembro siya sa sindikato. Tungod na kini sa sobrang pangandoy nga madato. Mao kini ang nagtukmo niya nga
nga magtago og kwarta nga dili iya. Wa na kita'y mahimo pa, Lula. Gawa sa pagpahiluna sa imong apo. Tabagi ko ninyo. Gusto ko nga mapahiluna sa mayong lubngada ng akong apo. Kami na ang bahala niya, Lula. Gusto kong mutambong sa iyang haya. Ayaw ka pala ka. Pero kinalang sikreto kang muadto sa purinarya. Boss, Usa ka tiguang lang ang inyong gipangita. Wa pag yun ninyo makit. may nakatabang sa tigawang, boss. O gitaguan kini. Mao na nga ako guna-guna, boss. Pakitaan ninyo! Pugay na akong gisango ninyo. Pila na kabuan. Pero wa gihapon kinahimo. Gipulaan ako hapit sa musaad. Ug wa nimo gamita ang imong utok. Pa! Nganong gipatay man ninyo si Layla nga wa pa man ninyo makuha ang kwarta. Ha? Nagkalitan mi, boss. May aksyon sa dagan, god. Pa! Bugo! Nuwa man ninyo ko uta sa ilang bahay. Nagtago siya, boss. Ayaw lagi ko hatagig batik nga rason. Hello, boss? Puldo, ikaw na ang sangunan ko sa pagpangita sa tiguang nga apuhan ni atong Layla. Ug si Emil na ang manghita sa kwarta. Ha? Nakabati ka sa kung gusto. Oo, boss. Ug gusto ko nga mapatay gyud nimo ang tiguang. Gibasin kung dunay nasulti si Layla niini. Ug nahibaw siya kunain ang kwarta taguis siyang apo. Oo, boss. Gusto ko og dali nga resulta, Puldo. Oo, boss. Sige. Nahibaw ka ba kung asa ka magsugod sa pagpangita sa tiguang? Oo, boss. Sa punerarya. Sa haya ni Layla. Nahaya na yun di ay si Layla sa purinarya. Oh, napahilo na ako na. Human malubong si Layla, Lula. Unsay plano mo? Rabot. O pa ko mahibaw. Pero tingali, mupaulit na lang ko sa among probinsya. Mas makayo ni mo nga magpalayo na kaning dapita, Lula. Tungod kay basin kung ikaw ang interesan sa mga datang tao nga konektado sa imong apo. Ay kabala ka. Ihatod kay ikaw sa probinsya nga gusto nimong adtuan. Sir, diyan ta sa punerarya. Ay, Dok. Sige. I-park na lang ang auto. Nay Loloy. Kami sa Dorina ang unang musod. Oh, ni ana ta sa punerarya. Pangitaon na nato kung hain gihaya si Layla. Oo, boss. Lihok na mo! Ako ang muuna og sud. Ayaw. Ako na. Dini ka lang una sa auto, Dorina. Pero, Please, itugyan lang nako ning butanga, okay? Dali na, Lola. Sige. Dali na, Lola. kung may problema sa sud, i-chat ko, Joseph. Tuwa sa second floor ang haya ni Layla. Kinlanang ako ng mabantayan. Leopoldo? Dok? Ni adi ka sa punerarya? May paryente ka nga gihaya din eh? Ang akong pag-umangkon ang gihaya, nasa ibabaw. Ikaw, may bilaran ka din eh? Oo. Akong amigo. Okay. Sige. Muna namin ha. Murag ang apuhan ka to ni Layla. Uy, tuwas lang paingon sa second floor. Sundan ko sila.
Ay, Ma'am Dorina. Ay, asa man ka, ma'am. Musod ko. Ay, pero ay nag-ingon man ko si doktor, ma'am, nga ani na ka dinis gawas. Dili ko batang kinalang ipahiluna kung asa ko angay mahiluna. Ano ni mga ako, Armas? Ayaw gyud ipakita ni Joseph, ha? Pero ma'am, ma'am, agoy, dili masalitan tugay ko si Madam Dorena, eh. Ay, kabugnaw ba yung pistula nga iyang gipagunitan ako. Kabalo ka sa mupabuto, eh. Niya na kita sa haya sa imong apo, Lola. Ay, bisan usa nga higala nga niya. Basta nahadlok nga mo bisita niya ang iyang mga higala. Okay, sige. Ikaw na bahala sa imong apo, ha? Ani lang una ko din idapita sa pultahan. Oh, dili. Tuagin mo sud sa hayat ni Layla si Dr. Joseph ug ang tiguang. Klaro na kayo nga ang tiguang nga kauban si doktor. Mao ang apuhan ni Layla. Ug siya ang sunod hayaon karon. Atangan ko siya sa parking lot. Kina na makalilisab ko sa hayat ni Layla. Oh. Taysa. Kanang lalaki nga nanaog sa hagdanan. Ang lalaki ka nang misangpit ka na kong Salome. Dili mahimong magubot mo. Mutago ko. Gikan siya sa taas. Kinsa maka nga gibisita niya sa pulinarya. Tuwa na siya paingon sa kawas. Sundan ko siya kung asa sila nakapark. Atanganan nato ang tiguang inigawas niya. Okay. Kinahanglang mabuhat nato ang usa ka sugo ni Boss Eman karon. Nga mao ang pagpatay sa tiguang apuhan ni Layla. Ay, sir, sa ikang ngayon, tanaw na ni Pistola na kung kapot. Ay, pinanagkakataw ang napatay ining albasa, no? Niluloy, abi ka na pistola. Ano niyo, Ma'am Dorina? Pero, ma'am, ayaw na ipasaya-saya, mama. Magkita na uya ka siguro siya. Dili na kumusod sa pulinarya, Noy. May bantayan na lang kung mga tao. Ayaw siya malukaan si Ma'am Dorena sa una, ay. Ay, ganun absik man kanya siya. Ay, pulis magyutingal din siya. Bakit? Dili man mahadlok mo guntong pistola. Ang tira kita din, Pulong. Oh, mayo na itong pwesto dre. Kaya makita ang entrada sa pulinarya. Makita tayo nako kung kinsa ang mugawas. Anda man daan ng motor. Okay, huwag problema. Kadugyaw ang gawas og balik sa tiguang, eh. Masig bilar pa de. Panos ta din. Bahala na nag-unsa siyang oras sa magawas. Ang importante, nga ato siyang makitan. Parinti din sila sa akong doktor. Ha? Nara sila sa suok ng istampay. Naglingkod sa motor ang usa. Samtang amis sampit ka na kong Salome. Nagpaso-paso siya. Nagsige siya og lantaw sa may entrance. Maayo kay ngit-ngit gamay kini ako namutangan. Ug dagko ang mga sakyanan nga nakapark. Dili dayon ko nila makitan. Layla, apo ko. Nga nung nahitabo, magkinini mo. Ingon pa baya ka nga tukuran ko ni mong dakumpay. Kadang bag-og yun. Unya karon, nasud ka naman noon diya sa lungon. At sa bagyo imong gibuhat, apo ko. Lola? Lola? Ayaw na lang kayo palabi sa imong kagul. Walang ko magtuo nga mahitabukin ni sa akong apo. Dagang mga butang ining kalibutan nga
Dili nimo mahibawaan nila. Ug dili kita ang nagunit sa atong ugma. Ug may mga butang kitang mabuhat nga bisan kita dili makatuo nga atong nabuhat. Sige na, Lola. Lingkod na. Oh. Uy, may bisita na sa imong apo. Dario? Ani aka? Kanihara mo tayo katang gini. Taghara mga tao so. Ayaw kong diserbuha. Dili mahimo nga dili ko makuha si Lula karong gabi una. Aw, bagay. Oh. Hello, boss. Ayon ka naman karon. Di anak ko sa parinarya, boss. Ug naa sa suod ang lula ni Layla. Maayo. Kinahanglang mapatay mo gyud siya karong gabi una, Puldo. Oo, boss. Mao nang mahitabo. Nagpaabot na lang mi nga mogawas siya. Sige. Kuha agyud ang tiguang karong gabi una. Kinsay kauban niya diya? Ang iyang paryente, boss. O, nila ba? Gamba lang yun. La, tuloy. Oh, mga tao na lang gawas, boss. Basin, mugawas na karon ang tiguang. Sige, bye. Tawag dayon kung mapatay na ninyo ang apuhan ni Layla. Oo, boss. Bye. Pangandam, tinggawas na karon sa mga namilar. Iposisyon daan ang atong motor. May nanggawas na. Oh, ang lalaking misampit ka na kong Salome. May posisyon na siya. Oh, may arma siya. May gusto siyang patsyon nga naa sa sud sa punerarya. Kinahanglang masanta ko siya. Ato ko dito mo posisyon. Salamat sa imong pagbilar ni Layla, Dario. Ibaw kung nag-uol ka. Pero kung may kasayuran magkas nakaingon sa kamatayon sa akong apo, sultihi ko. Mas makaayon ni mo nga di ba ibaw, Lula? Sige. Arin ako. Ihatod ta na ka sa gawas. Lola, pauli lang una. Dali, iato ta kasakinan. Pauli lang una kamo si Dorina. Naana, may migawas sa dakong pultahan sa pulinarya. Oh, ang doktor ka na. Kauban ang apuhan ni Layla. Ug si Dario. Maayo. Duha ka langgam ang akong makuha. Pero ipauwahi ko si Dario. Unahon kong tigawang. Mamatay ka, Lula. Oh! Oh! May pusal ako. Manibat na ito panuway. Unsa ba ito? Lola, upo lang. Kailangan makasuta sa auto. Dali, dali Lola, kunit ako. Unsa man ito? Kailangan makasibat una ta din eh. Dali. Ang sama sa butro-butro ba? Ay, kaysa ba na mo sila? Ayaw pagsama Ayaw ipagsulti ni Joseph nga may pistula sa ilawom sa lingkuranan. Haba? Niyan sila si Lula, ma'am. Dali Lola, sakay na. Dali. Kay tama to, Giposil! Unya na pa ko tada, Lola. Luloy, mamiya na kita din eh. Aray! Kasakit sa kamot! Huwag akong mabaga! Aray! Wala sa ospital. Dili mo! Mga taglaing makatambal na ako! Ang doktor na mo. Dili! Mga taglaing doktor! Himawar ko. Unsa ba ito gitabo? Unsa ba ito? May namusil sa parking lot. Kinsa man ang gipusil?
Ang lalaki nga misampit ka na akong Salome. Usa? Uy, nakaila ka ba nagtawa na? Wala ko mahinumdum niya, Lola. Pero sigurado ko nga nakaila siya nako nga ako si Salome. Ug kada ang gusto kong tukion kung nga nung sampiton jud ko niyang Salome. Gisultihan ta na ka. Nga doon na kay parehas ug naong Dorina. Kung tinuod man ka nagisulti mo, Joseph, kinahanglang mailahan ko gyud ka ng Salome. Unattended or out of coverage area. Please try your call later. Naunsa man kini cellphone ni Poldo. Di man makontak. May nahitabo na gitingali sa punerarya. Sigurado ko niya na. Napatay na gyud niya ang apuhan ni Layla. Kinahanglan nga way mabuhi sa mga kaila ni Layla. Silang tanan, kinahanglan nga muuban niya sa lubnganan. Sood na mo tanan. Loloy, o ba'y nakasunod na to? Wa man, Dok. Kinahanglang manawag ta sa mga ospital. Nga naman, samdan ka ba, Dorina? May napusilan ko. Unsa? O kinsa man imong napusilan ha, Dorina? Ang lalaking misampit ka na akong Salome. May pusilo na unta siya, apan ako siyang giunhan. Kaduha na ko siya maigo sa kamot ug sa abaga. Dorina? Nga nung makabuhat man ko ni ining Joseph. Ha? Nga nung naigo man ako siya sa dakong kasayon. Kung mao ka na, ikaw ang namusil sa diyang nang gawas mi si Lola? Oh. Nakita kong gipunting na mo niya sa iyang armas. Mga giunhan ako siya. Pero wala ko siya igas sa makamatay nga parte sa lawas. Ay, Dok. Ay, unsa man ni si Ma'am, Dok? Ay, pulis siya sa una. Dihaon na mo ha. Manawag ko sa akong igalang pulis. Ayaw panawag og pulis, Joseph. Unsa? Adto panawag sa mga ospital. Pangutan ako may na-admit mga tao na pusilan sa kamot ug abaga. Ari. Okay na ka? Ngayon na, doktor, okay na ka? Manda sa lakaw, eh. Ang pangutan, kung kinsa ang pusil mo. Makalibog. Dali na. Mamaulit na ta. Yawan dili mo tagida ng klinik siro. Report na dari bosa. Aram may baw takon patyunon pa tao dili. Hello, Poldo. Patay na ba tiguang? Pasaylo ako, boss. Pasayloa? Sa ato pa, wa ka mo lampo sa pagpatay sa tiguang mo ba? Ha? Giunahan ko, boss. Sariyang ako na unang pasilon ang tiguang. Galit lang ipaka ang akong kamot. Huwag akong abaga. Usa! May laing gusto mo patay ni mo? Mao na, boss. Klaro kayo nga, nagkaposisyon na siya daan. Kung mao na, posible nga nag-hire ang tiguang ug makabantay niya. Posible, boss. Kinahanglang mailhan ka ng namusil ni mo. Oo, boss. Mao ganay akong unahon, boss. Sige. Pumauli mo dali. Asa ka mo ospital? Hospital sa Ero ang gidadaan ni Bimbo na ko, boss. Maayo hinoon. Aron wa na'y mangutan na kung naunsa ka. Ma'am, nianag inyong kape. Painit o na mo. Kay miluspad man mo, eh. Salamat ng liling. Kuyawa good as inyong lakaw, ma'am. Dili ka gyud angay magkumpiyansa, Lola. Kinala mapalubong na to dayon si Layla. Mausap ka na ang nahuna-hunaan ko. Pero makalibog.
Unsa may nalibgan nimo, Lola? Ako gugaha ang target sa naposila nimo o si Dario. Dario? Miduaw sa sahaya ni Layla, si Dario. Og dungad may nanggawa sa dakong pultahan. Dario? Ang uyab ni Layla? Oh, Misulti ba siya nimo kung hain siya magpuyo? oh, pero nagtago-tagoon na sila. Sadyang nahibawaan nila nga na po silang si Layla. Kinalang ikasulti ko ka ng Dario. Dorina, Joseph, huwag na-admit nga napusilan sa kamot ug abaga sa mga ospital nga akong natawagan. nahadlok silang mudangop og ospital. Oh. Ha? Lola, sultihin ako kung hain magpuyo ka ng Dario. Dorina, unsan mo say buhaton nimo ha? Gusto lang ko makigsultian ng Dario. Daghan na kayong nahitabo, Dorina. Usa ayon na palabi sa imong gibati. Kinalang pamation ako ang akong instinct, Joseph. Oh. Pamation ko kung unsa may akong gustong mahitabo. Kay maulang kini ang akong giha sa akong kagahapon. Pero kagubot ang imong sangkuan anang imong pagabuhaton. Dorina, asawa ka. Busa angay lang nga magpundo ka din sa bahay ug bagatiman ako. Daghan na ang nakonect sa akong pagkaako sa unang panahon, Joseph. Dili na ko nimo kapugngan. Pero posible nga musangko sa kamatayon kung pasagdan ta ka, Dorina. Mga kriminal ka ng mga gipangsunod mo. Pero kinalang mailan ko ang lalaki misampit ka na akong Salome, Joseph. Ang lalaki nga gustong mo patay kang Lola. Inanay nang milutaw ang koneksyon nila sa usag-usa. Ug apil ko sa maong koneksyon. Di lagi ko gusto nga mamatay ka. Dili ko mamatay kung imo kong tabangan. Ug unsa mang tabang imong gusto? Suportahan ko nimo sa tanan akong buhaton. Magpakabuhi ka sa armas mo ba? Oh. Diin ka magikan og pistola nga imong gigamit pagpusil sa lalaki ganina. Iyang pistula ang miunay kaniya. Usa? Mataglugar nga akong atuan. Naa ang maong lalaki. Sa karnival. Sa bahay ni Lula. Buti pa sabot. Nga dunag yun ni koneksyon ang tanan. Ug nganong naan nimo ang iyang armas? Iya ba ning gihatag nimo? Nalimtanin niya sa dihang nagkaabot kami sa bahay ni Lula. Nangukay siya sa kwarto ni Layla. Ug may gipangita siya. Ug posible nga ang iyang gipangita mao ang kwarta nga among nakit-an luyo sa aparador ni Layla. Unsa? May gani kay wa kanya patya. Mao ka na ang usa sa nakapalibog nako. Matagi gayon nga makita ko niya. Mura siyag makakitag multo nga magdali pag ikyas gikan ako. Oh. Unsa? Hello, darling. Oh. Nganong mi pauli ka man? Nika? Lahay din mo bakasyon tangawa ang atong partner. Mao nga may pauli ko. Kay gimingaw ko nimo. Pero imo na ning higayon nga mo enjoy. Mas ma-enjoy ko nga mag-shopping. Oh, ikaw good. Boss. Oh, Boss, sorry kayo. sabi ka hitabo hapol do? Mao na lagi ito ang akong gisulti ni mo, boss. Ako na untag pusilon ang apuhan ni Layla. Pero, naunang kong pusil sa kamot ug abaga. Buot lagi ipasabot nga may mga mata na nga naniid nimo. Mao na, boss. Ug mao gyud na ang akong pangitaon. Kung kinsa ang mipusil nako. Kinahanglang mag-amping tang tanan. Tungod kay nagduda ko nga ang kaatbang nato sa negosyo na sab mao'y gusto mohurot ug patay ninyo nga ako mga sakop. Ay, buntag, Ling. Uy, sayo na masablagi kang may mata, ma'am. Mailakton kami sinululoy karon na. Sige. Mamahaw mong daan, ma'am. Unta, aron dili ni may malangan sa among lakaw. Kinsa man jud ka ang nagpusil nako. May ilan talagang buanga ka. Dila ra gyud nimo ang way labot. Kinahanglan atngan ko na sa minteryo ang tiguang.
Unahon yun ako siya kuha, dayon isunod ko si Dario. Ug si Salome. Makalibog yun si Salome. Nganong wa magyud siya musangpit sa kungan. Mura yun og istranyo ko para niya. Ay, maunan ang akis nga giingon ni Lola. Mao na kada ang bahay ni atong Dario. Ay, oo, ma'am. Okay, sige. Dini ka lang. Mubalik na dayon ko. Kinalang ikasulti ko kining Dario. Mayo kay daplin na kay sa kalsada ang ilang bahay. May adlaw! May adlaw! Oh, may bidagan sa sod. Wa malak ang putan. Dario? Hain ka! Dario? Ayaw kadlok na ko. Higala ko ni Layla. Pakita na ako! Oh, tao ka na nagbitay! Naghikog! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Kumato mga ka-listeners, ang part 4 sa Limbo, no? Diya, continue tagbasa sa inyong comment mga ka-listeners. Si Jeffrey Tongko, ang happy dak-dak, ayaw wala adol. Ay kaguol no, kaya ito na i-continue pohon. No? Nyatan-aw, tambot mo sa vlog, no? Para dito magbalik-balik kung istorya, no? Kay lisod kaayo gini sig balik-balik sa happy dak-dak kung nag-screen na tagbalik-balik pod. Ay kabalaka kay pohon ato gining itiwas, no? Salamat Jeffrey Tongko. Onya si Jasmine Romagos. Can't wait sa part 4 OMG. Please ugma dayon. Huhu. Mao na ni part 4, ha? Salamat Jasmine Romagos. Onya si Mercily Dagahoy rin sulat. Asa raman ang sumpay part 7 sa Happy Ducky. Huhu. Na, no? Ay mo kaguol lagi kay ato ning ipadayon, no? Pati yung dagana ga-comment ani Happy Ducky ba? Ato lagi ni ipadayon po na mo ka balaka, no? Naghuwat lang ta sa humahuman ang salida sa Happy Ducky nga kuan gihimo nilang Sir Emmanuel Adela Sakol, no? Tanaw ta ni pohon, no? Para makakontinue na po ta human sa aning salida, no? Continue ta sa kuan. Continue ta sa Happy Ducky, no? Pasensya kay giro murag na distract ka sa paghut. Anya si kuan, si Daryl Iramis, wag ka na wag ka na mag-upload kung di naman tapusin. Mao na yun eh. Reklamo siya kay una niya, nag-upload ta nga way tiwas-tiwas, no? Ay kabalaka, no? Kay ato gining humanon ang atong nasugdan. Tanaw lang intang pud sa vlog, no? Daryl Iramis. Kay lisod kayo ng moderate ra kag comment ba nya wa ka mo tan-aw sa explanation sa vlog nako. Di man na pwede na nga na, no, nga moditso kag comment wa pa ka kaybaw sa istorya, no? Tanawa ito ng vlog aron makaybaw ka sa explanation. Di kay moditso ra kag comment ya
mura nung kag maka-insulto po ka ba kay kanat ka mo yung ka nga huwag ka na mag-upload. Mura insulto kayo no nga una-una ba nga maota kayo nga pagka-uploader kayo paasa. Pero wa ba mahitabo mga ka-listeners nga wa na ko tiwasan ng mga drama akong nasugdan. Kay balo gila na mga karaan na to nga mga listeners no, mga subscriber. Nga ato mga drama gipaningkamutan ginako nga kutob sa mahimo ato gining mahuman no. Moabot bitag katapusang sumpay. Muna nga kato mga naga-comment no nga murag maka-insulto na pod ba. Tan-awin tan mo pud mo sa vlog na aron makasabot mo no. Kay bisod kayo mubuhi mo kanang komento nga murag makapasakit mo sa tao nya wa mo kay bawo sa explanation. Mo ang nagingon nga mo ditso lamang kag hukom ba nga wa ka kay bawo ba. Umaot kayo. No, inaot ang tanong nga imong tanawon atong vlog no, nag-vlog kita ato og update sa Hapidak-Kidak no. Masubay mo ginanimo sa ato mga videos. Tanawa intang pagpalihog lang no para makaibalo ka ba nga gi-stop na to pero wa magpasabot nga di na to tiwason. Gi-stop lang na to kay mihangyo ang writer nga i-stop sa kinasila salida nga coming na. Pero ato ni continue pohon. Iwasa lang pud ang ako ang naman to sa ending. Gihaw pa yung gibalik tong istorya no sa mga vlog nako, sa intro vlog o sa vlog sa katapusan. Murag ato ginang gibalik-balik og isgot ba. Na ato ginang ipadayon. Wala gyud kang motan-aw sa vlog. Diretso lang gyud kag comment ba, no? Ana nga wa ka kaybaw no sa istorya. Nya, salamat pud sa imong pagsunod no, paminaw. Kay kanang listeners man day po ka kay naminaw man ka sa Hapidak-Kidak. Salamat kayo no. Daryl Iramis. Nya si Amormio Karin. Heart learning kang Amormio Karin no, na comment. Nya si Badiday, salamat kayo sa next episode Lods. Makadasig sa trabaho. Amping permi o God bless. Salamat kayo Badiday no. Shout out diri sa Riyadh, Saudi Idol. O shout out nimo diha Badiday diha sa Kuanos, Riyadh, Saudi. Salamat sa imong pagsunod kanunay paminaw. Anya si Merica Dolia. Salamat kayo sa drama Dul. Mas prepared ko maminaw nimo. Dul kay hapsay ug hanay. Salamat kayo no. Merica Dolia sa imuhang pagpaminaw sa atuang upload nga drama no. Og mo to mga ka-listeners, di na lang ako tasaon akong istorya no kay kuan ako kanang nahuman naman ako basa yung mga comment no. So mag-edit po ko sa part 5 para umapohon maka-upload yapon ta no. Kay ningkamot jugo nga makaapas ta sa episode aning limbo. Kay para makuan gyud ba, makasunod gyud ta sa live streaming sa radyo no. Unsa ni mga episode no. Ningkamot lang iko ani nga makaapas mga ka-listeners. Og punpohon nana po ko isugdan og arrange nga drama. Akong ipuli sa kanang gi-request ni Ma'am Life Journey nga Merijin kay wala man gyud ko nakit-an nga kompleto nga episode. Nya si Chairper mihangyo sa tiyan nga sa katapusang sumpay lang sa Merijin. Gipangita na ko gabi balik, subay-subay ko wala gyud. Murag wala nila ma-live streaming sa Facebook ang katapusang sumpay aning Merijin. Sa radyo lang nila to na kuan ba, na play ba. Pero sa live streaming sa Facebook wala siya. So sa ako kung subay no, pasensya kayo no sa mga nag-request Ma'am Life Journey no, pasensya kayo ni Chairper no. Unya ay mo kagol kay ilisan na ako tog lain nga drama no. Drama nga inyuha sang gisigig request sa una. Ako ning panikamutan nga ma-edit di silang kumusulti no kay para
Kay lisod kayo, ug musulti ko, di pa rin ako matrabaho. Trabahoon siya na kudaan. Para, bisag makasugod sa part 1, makaibaw na mo nga ako dyan yung paningkamutan, no? Sa pagkaroon, di isa lang ako isulti, unsang dramahan, no? Mga ka-listeners. Pero ako nang gisugdan og arrange, no? Nya, mga ka-listeners, thank you so much for listening sa atong mga drama, no? Og sa mga mutanaw sa akong vlog, no? Naminaw sa mga istorya o explanation. Thank you so much for watching. Og amping mo kanunay mga ka-listeners, labi na sa mga OFW, no? Nga atong mga listeners na nangabaho sa laing nasod. Amping mo kanunay, no? Og kitang tanan, mag-amping kita. O God bless sa tanan mga ka-listeners.